ang kinabuhi sa mga tao nga nakasinati sa Ginoo popariha sad og kinabuhi sa Ginoo mismo. Nya mao na kung dili ganita mosunod sa kinabuhi sa Ginoo, dili sad ta makakita niya. Nya kung dili ta makakita niya, dili sad ta makasinati og tinuod nga kalipay. Si Herodes wa kakita sa Ginoo, wa malipay na hasol. Ang mga pari kato mga high priest, mga Pariseo, wa kakita sa Ginoo, nangasuko. Suko sila ni Kristo. Ilang gilansang sa cross. Lingi ay mong tupad. Hingna nakakita ka sa Ginoo. Hingna ko no. Kanang wa mulingi, wa ginakita Ginoo kay suko mo kay ignaw. Ang makakita sa Ginoo malipay gyud. Mao na ang mga shepherds, si Maria og si Jose. Bisag diha ra nila gipanganak ang Ginoo sa pasungan, pero malipayon sila. Unsa may timaan sa kalipay, kanang dili masuko. Si Jose og si Maria way kasuko. Si Jesus malipayon sad way kasuko. Ang mga magbalantay sa mga hayop, itong mga shepherds, porti sa nilang lipaya pagkakita nila sa Ginoo. Ang mga tulo ka hari, malipayon sa gyapon pagkakita nila sa Ginoo. Nakaron unsaon man aron makakita ta Ginoo, sa ako nang gikaingon, mosunod gyud ta sa kinabuhi nga gipuy-an sa Ginoo mismo dinhis kalibutan. Unsa may kinabuhi sa Ginoo? Ang ako lang ipaambit ninyo kaning pag-antos. Kalisod ba? Lingyay mong tupad. Ing nanaa kay pag-antos. Pangutan-a ba? Nanaa kay pag-antos. Mayingon gani siya, yawan o na siya. Kay dinhis kalibutan, basta mosunod tas Ginoo, naagid ng pag-antos. Ngano man, anha na to makit-an ang Ginoo sa pag-antos. Tanawa ha? Unsay gisulti ni Kristo. Dinhis kalibutan, dunay duha ka dalan. Ang dalan padong sa impierno o ang dalan padong sa langit. Unsa may dalan padong sa impierno, matud pa ni Kristo, lapad og sayon. Unsa may dalan padong sa langit, sigpit og lisod. Jutay ra ang nakasulod niini. Ana. So nanagani kay kalisod pasabot padong nakaanas langit. Nya diha ayaw undang. Sige gyud subay. Mao na diri sa atong unang pagbasa, matud pa diri ang kalibutan naas kangit-ngit. Gitabunan sa kangit-ngit ang kalibutan pero nisidlak ang kahayag. Kanang kahayag mao na siya ang Ginoo. Di gid na matabunan sa kangit-ngit. Basta mohayag ang ngit-ngit mawa gid na. Gilingay mong tupad. Ing natanaw nimo sa akong naong hayag o ngit-ngit. Ing na kuno imong tupad. Ang di man mo mulingi. Ing na ba? Ing nahayag ni akong naong o ngit-ngit. Kinsa may hayag og naong? Kanang mga tao nga anda mo antos. Kinsa may ngit-ngit og naong? Kanang tao nga magsigig reklamos pag-antos. Mukusmod mang naong anak. Kana ding mga ginikanan nga di mo antos sa mga anak. Kusmod kay naong. Sige ra nagyaw-yaw. Pero kana mga ginikanan nga mo antos gyud mga anak, ang itawag ana langga, ari langga, ana sige nang langga. Nya ang iyang giingong langga tapulan kay istanan, sige lagduha sa computer. Dagko pa jud kay kaon. Ugawan pag yung kaistanan, di manglaba, di manghipos, pero langga lang yapon, ali langga, no. Pero kana mga inahan, amahan, nga mga yawanon kayo, magsige nagpangasabaw, kamo mga pistiha mo, kamo mga animala mo, dagko lang na inyong kaon, dagko lang na inyong lawas, sige lang mong ligi diha,
Gikan panas buntag hangtod gabi magyaw-yaw na. Mo nang ang ilang naong ana ngit-ngit. Ngit-ngit ba? Sige, tagaan ta mog sample ng litan. Imong asawa nangabit. Nya bana ka. Pag uli human sa unom kabuhan nga didto sa kabit, pag uli mabdos. Nya mangayog pasaylo nimo, isip ba na imong dawaton dili? Hoy, mabana. Imagine lang ba? Imagine. Dawat ka dili. Di mo tingog. Og di ka mo dawat, imong naong ngit-ngit. Di jud ka malipay. Kakalipay. Kaya di man kakakita Ginoo. Pero og imo na siyang dawaton, imong pasayloon, nya moingon dayon ka, Lord, mautingali ni akong agianan padong sa langit. Kay perting sakita gibuhat aning panuwayng dako. Lami kay putlas liog, Lord. Wa gi batasan ning asawaha. Pero ako ning dawaton, awa, di ba kita din ka Ginoo, mahibong lang ka, malipay ka magsigig atiman sa imong asawa, prenatal, ana. Nawa, ikatao, ana, liwat kay nagnaong nimo ang bata. Nga naman, kay imong asawa, na in love man nimo. Pero inigdiin liwat sa pare. Aw di dai kanang ni pare ba, liwat sa pare. Pero naong liwat nimo. O di okay kayo. Nabitay akong silingan dito sa amo nga pagkamabdos niya siyang kamanghoran man tingin na niyang laki na adik yung kay siyang tanaw ng salidang Bruce Lee. Bruce Lee ba? Babae siya pero ganahan kay siyang tanaw Bruce Lee. Pagkatao siyang anak pastam Bruce Lee hagyog naong hantod karon. Ang iya sang gitawa, ang iya sang gihingan Bruce Lee. Naliwat. Pero wa sila magkailang Bruce Lee, kadugay na namatay ang Bruce Lee. Maliwat lagi, mabitan na ka ng naay mga tao nga muari na ko dire, labi nagmabdos, niya magsingon pa dir, so sige dyan kong tanaw sa imong video na ko patay. Patay ning gimabdos ani. Maliwat dis naong spari, maaan ko. Ay, lang sa noon, kaya di man sa may kaila. Nakaron, og magsigi kag tan-aw naong Ginoo nga mao ang tao nga nagantos, nagpasakit og nagpakamatay para nato. Unsa may mahitabo, ang imo sang naong liwat sa Ginoo. Kay ang imong batasan liwat naman sa Ginoo, andam naman sa kang muantos. Kanang tao nga kusog kay muantos para nato, bisag naghilak na, muhigugma gyapon nato, kita Ginoo ana. Oh. Sige, katapusang lingi. Ang di mo lingi, iya siyawa. Ing na, sugod karon, lingi abay, mong tupad. Na sugod karon. Sige ba? Lingi aba? O mamumulingi. Lingi asa ba? Ing na sugod karon, antuson giti ka. Ing na. Ang uban wag gyud mulingi. Na ba ina antuson tika. Ang usa sa diyang giing na antuson, kusmod hinong naw. Ngano ni kusmod man ka? Di na ka motuo no. Ingka nasa na ning pamakak ni mong buanga ka. Sunod-sunod sa kanang pari otros na bakakon. Oy, giantos na tamo, sige kog baligyag slat, wag mo'y palit-palit. Pamalit na mo oy. Ayaw na nyo paantosa ang pari. Pero ako, antos lang dyan kong baligyag slat. Basin pa karon tuiga de, swertihon ta. Daghan ang mo palit. Ha? Pumalit na mo ha? Ang di mo palit, ayaw tindog. Ang mo palit, mo rin mo tindog. Sige. Atong ipadayag.